Usa ka boarding house sa Talamban nasunog. Usa ka tawo gipusil ug lain ang gidunggab samtang nagsaulog sa Pasko. Mayor Rama nanaygon sa mga informal settlers nga iyang papahawaon sa ilang gipuy-an. Mayng hapon sugbog Kabisayan ug malipayong Pasko mga kapatid. Tuluro ka mga kaso sa mga biktima sa pabuto ang natala sa temporaryo nga Cebu City Medical Center hangtod kaganihang kadlawon. Pulos mga minor injuries lang ang nasinati sa mga biktima o gipagawas ra dayon. Anaa sa Code White ang tanang hospital alang sa pag-atiman sa mga biktima sa pabuto hangtod sa bag-ong tuig. Duha ang nabiktima sa Quitis, usa sa Lantaka, ug lain ang nabiktima sa laing matang sa pabuto nga gitawag og buga. Gawa sa mga biktima sa pabuto wa na usab nanawat og pasyente ang CCMC tungod kay puno ug gipang-refer ang pasyente sa laing hospital. Sa Vicente Soto Memorial Medical Center way mga biktima sa pabuto ang gidala. Pulos mga biktima sa disgrasya sa kadalanan ang gipangdala sa maong hospital. Sagad sa mga biktima sa nabanggaan sa mga hubog nga nag-drive og sakyanan. Publiko gitambagan sa pagdala dayon sa tambalanan niadtong mga nangaangol sa pabuto. Ani ang report ni Ryan Sorote. Nagpasalamat ang Department of Health nga gamay lang ang gida sa tambalanan tungod sa pabuto sa pagsugat sa adlaw sa Pasko. Apan gipaabot sa mga ahensya nga mas mudaghan ang mga kaso sa pagsaulog sa bagong tuig. Misugyot ang DOH ug ang Department of Environment and Natural Resources sa mga barangay sa pagdesignate og common nga lugar diin mahimong magpabuto. Bantayan ang mga lugar aron way mga bata nga posibleng makapunit ug mikagar nga pabuto. Else. But of course, di man gyud na nato malikayan nga sa tagsa ka mga balay na agid na sila ilaha gyud pod nga tinaguan nga mga kumbaga tiniguman gyud so the whole year para mapalit kay mao naman atong tradisyon nga magpabuto gyud during the New Year. Maka-designate sila o maka-assign sila sa specific or common area for pyrotechnics display kay aron malikayan nato ang kining damage no sa atong mga tao even sa environment. Sagad mabuthan nag-edad gikan sa 6 hangtod sa 9 anyos nga mausap ang sagad makalamoy sa gagmay nga mga watuse ug pikulo. Ang pulbura sulod sa gagmay nga pabuto makahilo ug mahimong makamatay kun malamoy. Susamar ang sintomas sa watuse ug pikulo poisoning, skin burns, pagsakit sa tiyan, pagkalipong, pagsuka-suka, kalibang ug burning pain sa tutunlan. First aid sa dunay sintomas ang pagpakaon sa mga bata ug unom hangtod sa 8 ka puti sa itlog ug alang sa mahamtong ang 8 hangtod sa 12 ka puti sa itlog. Tambag sa Communicable Disease Section sa DOH-7 nga kung mabuthan, idiretso dayon sa ospital ang pasyente aron matagaan og tarong nga medical attention. Yes, I know ang mga mothers ready pud na sila sa ilang home remedies but I hope they would also go directly sa ato ang health center para ma-refer kung unsa man gani ang kondisyon na sa bata. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. DTI mipahimangno nga ireklamo sa ilang buhatan ang napalit nga mga depektosong fireworks. Bubalik sa aksyon si Ryan Sorote. Magpadayon sa pagbantay ang mga pulis sa mga gipamaligya nga firecrackers sa mga designated nga mga baligyaan ug pabuto sama sa South Road Properties sa Dakbayn sa Sugbo ug sa Barangay Babag sa Lapu-Lapu City. Mao kining gimando sa Republic Act 7183 nga nagregulate sa paghimo ug pagpamaligya sa mga pabuto. Ubos sa 7183, ubos sa Philippine National Police ang mga firecrackers ug kadtong mga pabuto nga naandan nga gamiton sa Pasko ug sa bagong tuig. Kana pabuto kana yung which are what we call mga delikado kaayo kana makaputol og mga kamot so far nga atong ibalan bitaw. Gitugot sa balaod ng pagbaligya sa 18 ka klase sa mga firecrackers sama sa baby rocket, Judas belt, quitis, fountain o mga whistle bomb. Dunay multa nga 20,000 hangtod sa 30,000 pesos ang mandakpan nga mamaligya og 12 ka mga gidili nga mapabuto sama sa Goodbye Philippines o sa Super Lolo nga nanghinubra ang mga pabura.
ubos sa pagbantay sa kapulisan ang firecrackers, samtang mga fireworks ubos sa pagbantay sa Department of Trade and Industry. Tambag sa DTI ang pagsusi kung dunay public safety or PS mark ang mga fireworks aron masiguro ang kalidad ini. So, we just would advise them for safety reasons, ma-ensure ta sa safety. Then, for fireworks, they have to buy those which have PS certification. Meaning, kung PS manggod, locally manufactured na siya. Kung dunay depektoso ang napalit nga fireworks, mahimo kini nga ireklamo sa DTI. Imbarguhon usab sa PNP ang mga fireworks gikan sa Bulacan nga gipamaligya sa Sugbo kun wa kini permit. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Usa ka tawo ang nahiagom sa pagpamusil samtang lain ang gidunggab atol sa pagsaulog sa Pasko kagabi. Kini ang giaksyonan ni Ray Pasaporte. Alas 12 kaganihang kadlawon nagkunob og dunay samad pinusilan sa ulo ang 22 anyos nga si Ivan Suliano dinhi sa private sa barangay Sambag 1 sa Dakbayan sa Subo. Ang mga barkada sa biktima di makatuo sa gidagatan niini. Sanglit gihulagway siya nga maayong tao sa ilang lugar. Nagtuo ang mga barkada niini nga buhi pa ang biktima. Hinungdan nag-request sila og ambulansya aron dadon sa tambalanan apan walay niabot. Hinungdan kining usa ka lalaki gituuhan nga barkada sab. Suway nga niwahing sa nagkadugog nga biktima. Wa magdugay ni abot sa crime scene ang mga pulis sakay sa patrol car. Milanog sa lugar ang hilat ug bakhok sa mga barkada ug kabanay sa biktima. Niabot ang ambulansya sakay ang medical team ug suway nga gitabang ang biktima. Una pa kini gisakay sa stretcher ug gikarga sa ambulansya ug gihatod sa Vicente Soto Hospital. Apan gideklarar sa doktor nga patay na pag-abot. Si IG kabato si IG kanay ko si IG. Si IG sa kuan kita ako sa ospital. Kaya sa nila pinusan suka ng mga animal eh. Ang kabanay sa biktima nagkanayon nga gidunggab usab ang ig-agaw sa biktima nga si RJ De Guzman. Kinsa unang gidala sa Cebu City Medical Center sa usa ka concerned citizen nga nagmaneho sa motorsiklo. Nag-inom samtang nagdisko ang mga biktima uban sa ilang mga barkada ug kabanay atol sa pagsugat sa Pasko kagabi. Pag-inom may ganina man dayon ba man tingala bitaw mi ngano naabot sila diri ba. Man nibong lami na among silingan na ginaganay na. Oto ni ari sa mi kay syempre na ako mga igagaw ba. Man tingala mi nagdinaganay na sila man di pa kabot naman din hagba na siya mo pero may kabawag sa kontra niya. Di kumurag paminaw na ko sa na siya gisundan mo murag amigor sa niya unsa ka. Wala siya traso butan kinasdanan. Uruan na nay nangagi diri na iyang uyuan ba nangagi nagmotor kung gibirahan mo to pag ibawan nila nagbirahan ng ilang uyuan ni ari sila kay silbi kuwara man ni diri mura mga amigo ba mo to gari nila kay silbi situl ba kuman mao ni nakuha na mo na gibirahan na ang duha kay gagaw nako. Dunay katahap si Bugtay ang nibira sa iyang mga ig-agaw taga didto ra sa lugar ug kailar sa biktima sanglit walay tagalaing lugar nga mo basta-basta ug tira sa biktima kay maayo kining tawo. Usa ka slag sa gituuhang kalibre 45 nga armas ang nakit-an sa crime scene. Wanilabot ha? Wanilabot ay naglagte. Ang talang po sa desta. Kining duha ka lalaki nga ig-agaw sa mga biktima gingong nakulatahan sa mga pulis nga nag-follow up sa hitabo. Ako lang may pasaylo chip. Ang tinilas. Salamat kay Chip.
Ni ato lamit sep kay ni kon may bagay parinti biya to namang namatay. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Mga pamilya sa mga binilanggo nag-overnight sulod sa prisuhan aron mag-uban sa pagsaulog sa Pasko. Gawas niini mga lechon baboy gikan sa mga donors ang giapod-apod usab sa matag selda aron sawan sa mga binilanggo sa CPDRC. Si Mrs. Melodina Flores usa sa nakig-uban sa iyang nabilanggo nga bana sa pagsaulog sa Pasko sulod sa prisuhan. Matud ni Flores, duha na ka tuig nga nabilanggo ang iyang kapikas. Masad mi nga gitagan mi gigayo nga ang Pasko na ami dere. Oh, masel. Usa ka boarding house sa Talamban na sunog kaganihang buntag. Ang mga nag-abang sa silong nga nangatulog pa pagkahitabo luwas nga nakagawa sa tulo ka andana nga building. Kini gi-aksyonan ni Ray Pasaporte. Nasunog ang tibok third floor sa LF Middle Building nga nahimutang sa Barangay Talamban, Sinakbayan sa Subo kaganihang mga alas 11 sa buntag. Usa ka mekaniko nga si Ubet nakasaksi sa hitabo samtang nagtrabaho sa gipaayo ng motorsiklo. Wa magdugay na dungog niya ang ilanong ibuto gikan sa third floor. Kusog, bag kurente ba to? Buti na to. Buti? Oo, ana. Naday nag tulog. Amo ta mag toy gisulti na nagpuyo di apod. Ko kadungog sir kay nangatog baya mi. Wala baya mi tulog gabi. Nangabasa ang tinda nga bugas ni Mila Vertudes apan nagpasalamat nga luwas ang iyang pamilya. Sila nangatulog pa sa silong dihang nahitabo ang sunog. Usa ka babae nga nag-abang sa boarding house sa ikatulong andana nagdagan nga mipahibalo kanila nga nasunog ang kwarto ni ini. Di naay tinan sa babaw nga nanaog nga ati-ati naay sunog sa ako kwarto ni gikan. Mao to nang gawas sad mi. Unsa man ko na iyang kuan? Wala sad ko kay baw sir, basta nagpaibaw lang siya sa amo diha nga naay sunog sa babaw sa iyang kwarto daw. Kisingan ma'am. Wala sad ko kay ila ato niya. Ipatawag sa mga bumbero ang nag-abang nga babae sa third floor diin nagagikan ang sunog aron sa pagsusi kung unsay hinungdan sa pagkasunog. Actually ang building is concrete ang iyang pinaka structure, pero ang structure sa upusulod naghimo nilang boarding house mga kahoy. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Napuno sa mga tao ang misa sa Pasko sa Arsobispo sa Sugbo. Kini gipahigayon sa Cebu Metropolitan Cathedral. Ani ang report ni Edwin Cañete. Arsobispo sa Sugbo miawhag sa katawhan sa pagpangita og kahayag kang Hesukristo. Sa iyang wali sa misa sa Pasko, ang Arsobispo sa Sugbo mipadayag nga si Hesus mao'y kahayag sa tao nga naghambin og kangitngit diha sa ilang kasing-kasing. Matud ni Palma, walay gibalibaran ang Ginoo sa mga gipangayo sa tao. Ang kaluoy sa Dios gipadayag diha ni Kristo. Gusto nako pamaladungan nato nga naman nga si Jesus diha sa pasungan. Time and again I say, why is Jesus in this table? Sayo kita sa tubag. Because there was no place in the inn. Because he was rejected. Si Palma mihangi usab sa katawhan nga pasensyahan ang traffic tungod unya sa pagpahigayon sa International Eucharistic Congress sa Sugbo. Gibanabana nga minilyon ka mga delegado ang mutambong sa okasyon. Tungod kay 71 countries are represented in the Eucharistic Congress. Tungod kay more than 4,000 international delegates. Tungod kay tingali more than 10,000 maybe coming from other provinces. Tungod kay nagpahabot kita mga 20 ka kardinal, mga 130 ka mga obispo. Tungod kay nag-expect kita more than 1 million closing days sa SRP. For sure, apektuhan kita sa traffic, apektuhan kita sa lain-lain inconvenience
nga kung hangyo punta katagan kita pasensya, understanding. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Karong adlaw sa Pasko na andan na sa mga Katoliko ang pagsimba og sayo ug ang paghawk sa imahen sa bag-ong gihimugso nga Hesus. Apan gawas niini ang imahe sa Batang Hesus gidala usab sa parokya o sa mga kabalayan aron mahagkan ang paghalok usa ka tradisyon sa simbahan alang sa paghatag sa kalinaw nga dala ni Hesukristo. Alang sa sakristan nga si Gino, panaad na niya ang 9 ka tuig sa pagdala sa imahe sa Batang Hesus sa mga balay. Karon usab na ang laing tubo sa mga sakristan nga sama niya nagsugod na sa ilang panaad. Nang murag kuan siya baka nang panaad na lang gani siya sa batang bagong na tao. Mato every year sukad sa kumbaga sa Kristan amo na ning gibuhat. Mayor Michael Rama may bisita sa mga informal settlers sa Doña Pepang Cemetery ug nang hatag og mga pinaskuhan. Giubanan siya sa mga pipila ka mga department heads sa City Hall sa pagpanaygon sa mga lumulupyo sa maong lugar. Mibalibad sa News 5 nga magpa-interview ang mayor. Si City Administrator Dr. Lucille Mercado mitugan sa mga tigbalita nga nagplano ang mayor sa pagbisita sa maong lugar aron pagsusi sa kahimtang sa mga nagpuyo. Gipapahawa ni Rama ang nagpuyo sa Doña Pepang Cemetery aron himuon kini nga usa ka heritage park. Siya nga wa nakasuroy diri pangyari yung intention is mo bisita lang nya do na maggoy daghang mga bata nga nakit-an aning pundok ba ni greet niya mo nang ni hatag lang sad siya og kuan nang hatag lang sad siya talipay. So mga pulis nga sakop sa Regional Public Safety Battalion na naygon sa mga kabalayan dito sa Barangay Binlod, lungsod sa Argao. Ang ilang gidaygunan nalipay kay maoy gihatagan sa mga pulis ug mga pinaskuhan. Ani ang report ni Edwin Cañete. Ang pagpanaygon mo'y tradisyon kanatong mga Pinoy panahon sa Pasko ngadto sa kabalayan ug maghatag pinaskuhan sa mga nanaygon. Apan lahi ang mga pulis nga sakop sa RPSB 7 gumikan kay sila ang nanghatag og pinaskuhan sa paniway nga ilang gidaygunan. Ang hipe sa RPSB 7 nga si Superintendent Clifford Giranod mao'y nangulo sa pagpanaygon ug pagpanghatag og mga pinaskuhan sa kabalayan dito sa Sitio Oman, Barangay Binlod, Argao, Cebu. Si Lito Ramos adunay 8 ka anak, dali kayo nga nakaabli sa iyang pultahan sa diyang adunay nanaygon sa ilang panimay. Dako kay kong pasalamat nga niinyong gihimo aron ang Pasko. Samtang ang magtiayon nga si Romel ug Claudia Datuladya nagpasalamaton kayo sa pinaskuhan nga ilang nadawat. Sana jud ay bugas, nya makapalit pa mi kanaman mikas. Sumapa ni Binlod Barangay Konsehal Jerome Escalante nga talagsaon kayo ang gihimo sa mga pulis. Kayong dungog sa among barangay, nasukad-sukad karon pag ininihitabo nga ang nanaygon mo'y manghatag og pinaskuhan. Karon pa first time pag ini sa among barangay nga nahitabo ni. Kay kasagaran diri sa among barangay ang manaygon mo may tagaan. Dili usab matukib ang kalipay nga hibati ni Giranod gumikan kay nagsaulog man usab siya sa iyang adlaw nga natawhan. Dali namili lami kanang katong mga kanang dili bitaw kayo maunlad na barangay kanang daghan kay mga galisod, mga kabus. Ya katong last year dito mi sa Cebu nga so nakapili sa mi dito so karon na year para mausab Argao na sad mi para dol-dol sa kampo. So we are doing this every year since na battalion commander ko na manaygon mi. Ya kami mo imuhatag og regalo. Ya timing sa kay karong adlaw birthday sa nako. Palaran ng Sitio Umano, Barangay Binlod, Argao, Cebu nga mo'y napilian sa kalagkuan sa RPSB nga gihatagan og pinaskuhan, apila nini ang binurtihan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Cebu City Anti-Indecency Board nagtigom og mga ebidensya batok sa mga istasyonan sa radyo nga ilang gituuhan nga nagsibya og malaway nga content. Kinigasyon na ni Leslie Caminade Vistil. Padayon nga gipanidaan sa Cebu City Anti-Indecency Board ang pipila ka mga radio stations nga nagsibya sa mga programang adunay unod nga malaway. Matud sa Pangulo sa Kaib Dr. Lucille Mercado, na-identify na nila ang mga radio stations ug naghipos og ebidensya sa mga programa nga dili angayang isibya sa kahanginan. Iyang gihangyo ang mga nagdumala sa mga istasyonan sa radyo nga dili na iapil ang mga agulo ug paggamit sa mga pulong nga giisip sa mga tigpaminaw nga bastos.
undangan na kanabitang mga hilas kay nga mga sinultian, nya kanabitang mga dunapay mga pakapin nga mga sounds nga murag mag-moan, kanabang mag-ago, magpanga dunay mga so kining ato ng undangon because it's very suggestive. Alang kang merkado, bisan og isibya kini sa lawom ng gabi, aduna gihapoy mga bata nga makapaminaw, hilabi na karon nga bakasyon. So dili na excuse kay sa ila man kong irason kay total gabi na ang mga bata ko na nahipos na it's not true. Ang mga bata karon kanang ang ilang dugay pud mga tuog. So kaning dili kakaingon nga dili na sila kasabot ani. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade, Vestil News 5. Tungod sa propesyon nga ilang gipili, adunay dili maka-celebrate sa Pasko o bagong tuig uban sa ilang pamilya. Sagad sa mga propesyon nga apektado ang mga naghatag og serbisyo sa katawhan nga dili kabiyaan sama sa usa ka pulis. Ani ang report ni Edwin Cañete. Dili lalim sa usa ka pulis nga mahalayo sa ilang pamilya panahon sa Pasko o pagsugat sa bagong tuig. Apan ang tanan ilang giantos alang sa pagserbisyo sa katawhan. Ang hipi sa Regional Public Safety Battalion 7 nga si Superintendent Clifford Giranod misaysay sa iyang kasinatian diyang bag-o pa lang siya sa iyang serbisyo. Iyang nasinati nga nagsaulog sa Pasko sa lugar nga adunay gubat og mga buto-buto sa armas mao iyang nabati. Sa tinuod lang, sukat sa akong pagka-opisyal. Kadaghan ako nga kasuway nga ako ra isa magpasko. Yang malas-malas pa jud kay nasa gera or nasa laing lugar anang peacekeeping forces o nasa assignment sa laing assignment nasa laing country. So pait kayo nagselebrar ka ikaw ra usa wala sila kabaloy mong kauban nga birthday nimo kay gera, gubot or kasakit. Kalipay ni Giranod nga karong bag-o lang, makauban na niya ang iyang pamilya panahon sa Pasko maka-share pa siya sa iyang mga blessings. Si P1 Amirut Panyamungan nga taga-Agusan del Soro nga na destino sa RPSB 7, una niyang tuig pagkapulis ug anaa siya sa kampo nga nagsaulog sa Pasko. Dili niya ikalimod nga mingawon siya sa iyang pamilya. Ang iyang mga kauban sa kampo, mao na lang ang giisip niya karon nga pamilya. Siyempre sir, first time layo kayo, labi naglayo kayo mo ang lugar. First time kayo nga nag-celebrate kung ako ra usa, nga ako mga classmates. Pero sa kadugay nga nakuan na naanad na ko ba. Samtang si P.O.T. Otto Von Pulmunis nga taga Mindanao nagkanayon nga ang iyang pagkapulis alang sa katawan ug dili alang sa iyang pamilya. Matud niya susama lang nga iyang gigakos ang iyang propesyon ug mag-uban sila hangtod sa hangtod. Amo na nang ako na siyang gigakos nga this is our life mo ginay mo ang kinabuhi isip usa ka public servant nga ang prioritize na mo ang trabaho o ang publiko. Sila si P1 Panyamungan ug P2 Pulmonis igo na lang ingon sa ilang tagsak-tagsa ka pamilya nga Merry Christmas. Christmas message na ako sir na although wala ko, layo kayo ko, nga malipayon na rin hapon ang ilang pag-celebrate sa Pasko o New Year. Kahilak man tagamay, no? Kay di man pusong bato ang pulis, no? Na kan lang sa akong pamilya, Merry Christmas, puhon, magkita rin ta, magtapok na ta. Apan gihulagay sa kadaguan sa kapulisan ang ilang palisiya aron makauban sa mga pulis ang ilang pamilya sa pagsaulog sa Pasko ug bagong tuig. Si Chief Superintendent Manuel Gaerlan nagkanayon nga wala niya hugot nga gipatuman ang pulisiya bisan sa full alert status nga gipatuman. Ang mga pulis nga wala makauli sa Pasko mao na usab ang mamahimong makig-uban sa ilang pamilya karong bagong tuig. Apan alang sa mga opisyal sa kapulisan, gipaagi ni Gaerlan sa komedya nga unya na sila magsaulog sa Pasko sa buwan sa Enero. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Andam na ang world-renowned nga Cebu Dancing Inmates alang sa sayaw nga ihalad sa mga delegado sa 51st International Eucharistic Congress karong Enero. Ang report ni aksyonan ni Jinky Rosit. Taliwa sa naglagiti nga kainit sa panahon, subsub lang gihapon ang paningkamot nga gipakita sa di mo menos 800 ka mga dancing inmates sa CPDRC nga nagbansay-bansay sa sayaw nga ilang ihalad sa mga delegado sa IEC sunod buwan. Ang ilang sayaw nagda sa tema nga Christ in Us, Our Hope of Glory.
Karong Sabado, Disyembre 26 alas 3 sa hapon, unang makita sa mga church leaders sa Sugbo ang giandam nila nga sayaw. O bisag ang mga preso na sila sud, ganan sila nga mapakitag support ba nga participate sila para sa IEC. Gipaspasan na sab nila karon ang pagtahi sa mga costume nga mo'y gamiton sa mga dancing inmates atul sa pasundayag. Orange lang gihapon ang kolor sa sinina nga sulubon sa mga musayaw. Giangkon sa choreographer nga si Vince Rosales nga dili sayon ang pagtudlo sa gatusan ka mga partisipante. Apan tungod sa gipakita nila nga kooperasyon, sayon na lang alang kaniya nga makabot ang gitinguha nga mga dance formation. Ang inspirational na mo katog yung sa folk dance na mo. Yeah, happy mi nga part mi sa IEC gyud nga dako kay nga event gyud diri may tabo sa Cebu. So ang dancing inmates is wala gyud ka-appeal gyud tanan gyud kami kay tungod nag-after mi sa uniforms. Malaumon ang CPDRC management nga malampuson ng ilang partisipasyon sa labing dako nga kalihukan sa simbahang Katoliko karong Enero. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Gisugda na og trabaho sa jail consultant sa Kapitolyo ang pagpahimo og bag-ong CPDRC manual nga mao'y himuong lagda sa pagdumala sa pasilidad. Ani ang report ni Jinky Rosit. Gipakita ni Marco Toral, ang consultant on jail matters sa Kapitolyo, ang basic training manual for prison and detention center workers. Apan dili kini ang manual nga ila sa CPDRC kundi iya sa nasod sa Afghanistan. Both niya nga aduna sila'y sunon nga mga palisiya sa Afghanistan ug bisan sa nasod sa Amerika. Usa sa basihan ni Toral ang the United Nations Rules on the Treatment of Prisoners, din alang niya makatawhanon. Dito man gud gawas ang rule nga katong all inmates should be treated as human beings. Unya dito sa nigawas ang inmates are allowed to be treated by their own doctor or dentist at their own expense or to any private or government hospital pwede sila dadon. Walay balaod ganingon nga bisin tisutor gid sila dadon. Giklaro ni Toral nga mula na't pag-usa ka tuig ang paghuman sa maong manual. Apan pininguhaon niya nga sa dili pa matapos ang termino sa kasamtangang administrasyon, matapos na niya kini og maipresentar sa Hunta Probinsyal kinsa na ngayo og kopya. Lakip sabot niyang isukip ang paghatag og promotion and merit sa mga jail guards nga ngayang musaka ang ranggo apil na ang ilang mga sweldo. Nasuta nga dunay mga gwardya nga matintal sa paghimog iligal tungod sa kagamay sa ilang mga suhulan. Nanaasad ang ako sang ganan i-appeal sa among manual ang kanilaging sa promotion sa mga jail guard. Kay ang ato kong jail guard dere 30 na katuig nagtrabaho, prison guard 1 gyapon ranggo. So kani mga bago i-assure na kung mga bagong gwardiya nga manood ko every 3 years na mag-evaluate. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Mga LGUs pasakaan og sumbong sa DENR sa higayon nga makalapas kini sa Solid Waste Management Act. Ani ang report ni Ryan Sorote. Matod sa Department of Environment and Natural Resources, mahimong mapasakaan og reklamo ang syudad kung matanggong ang mga basura sa kabaranggayan. Responsibilidad sa local government unit ang pagsiguro sa tarong nga koleksyon sa basura apan daghan gyud ang nagpabaya ini. Tungod sa pagbabag sa mayorya sa konseyo sa Dakbayan sa Sugbo nga sakop sa Bando Osmeña Pundok Kauswagan, natanggong sa Supplemental Budget number 1 ang budget alang sa tipping fee sa labayanan ug basura sa Dakbayan sa Sugbo. Sa higayon nga dili na madawat sa kontraktor ang bayad sa City Hall, magtipon og naunya ang mga basura diha sa barangay. Before this year, kung wala pa nato gi-stricto gyud ang pag-comply gyud sa LGU, gamay lang gid kayo ang porsyento sa compliant rate, no? Parang compliance rate na to sa LGU. Gisugda na usab sa DENR ang pagmonitor sa solid waste practices sa mga LGUs isip kabahin sa ilang 10-year solid waste plan. Ubos sa programang estrikto nga pagpatuman sa koleksyon sa basura. Ipatuman sa DENR ang 3-strike policy ug pasakan og reklamo sa Office of the Ombudsman o sa Department of Interior and Local Government ang mga nagpabaya ng LGUs. Mahimusab nga mo-file og reklamo ang bisan kinsa batok sa LGU nga nagpabaya sa pagkolekta og basura. Actually, any person can file, no, a complaint, especially sa kining performance of kining official function nimo, no, so part
part magud sa functions of a local government unit is to ensure nga there is proper collection of garbage, no, or even transport of garbage. So 3 times a week ang ideal nga pagkolekta sa basura. Gawa sa problema sa tipping fee sa Department of Public Works sa Dakbayan sa Sugbo, nagkuang usab ang garbage truck samtang ang uban gubaon. Di maatuog ayos sa mga mekaniko sa DPS ang mga guba nga truck sa syudad. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Samta adunay dili makauban ang ilang pamilya karon Pasko, gipahimuslan usab sa usa ka pamilya ang pagsaulog sa Pasko pinaagi sa pagbanding. Ug ginay sa naanda na karon nga suruyanan sa usa ka dakong syudad, ilang gipili ang lugar nga mas ma-enjoy nila ang usa. Ani ang report ni Leslie Caminada Vestil. Adunay lain-laing diskarte ang pagsaulog sa adlaw na tawhan sa tong labang makagagahom. Kining pamilyang mahusay, gipiling mag-enjoy ni ining dakong wanang sa heritage site sa Plaza Independencia. Dala ang sobra sa ilang medianoche, dinhi sa plaza sila magsaw sa ilang pagpangaon ug nag-enjoy sa palibot ug sa labas nga hangin. Ang panaghinigugma ay sa magtiayong Colin ug Jerry Mahusay, nagbunga og 4 ka hari sa ilang kinabuhi nga silang Jericho, 12 anyos, Jay Collins, 11 anyos, Jerry Jr., 8 anyos ug Jefford, 6 anyos. Lahi nga atmosphere sa mga bata. Oh, yeah. Dire sad nga kuan para at least na ipagkaon kami, dili na kinala magpalit. Nga after ani, sorry na, ug-asa. Mas kuan ko sa mga bata ba na gisuroy mo sa mga mall, murag mas diri mas kuan sila, murag malipay sila diri ba na mas kuan ng hangin kaysa mall. Siyempre budget sad. Ari diri malingaw man sila. Matod sa kinamaguwangan nga si Jericho, mas ganahan sila nga musuri sa plaza kaysa mall. Nagpasalamat sila silang mami ug daddy sa gayon nga makalaag silang pamilya. Magbinutan sila silang ginikanan. Muto sila silang ginikanan, di magpabadlong. Ang padre de pamilya mihulagway nga ang pagbaton og mga anak usa ka dakong pinaskuhan ug angayan nga ampingan ug giyahan. Matud pa ni Jerry, lahi ra gyud kun adunay paggiya sa ginikanan ang pagpadako sa anak, ilabi na karon nga henerasyon. Puro magun nilaki akong anak, kinahanglan gini sila og guide ba kay bawo kas panahon ron mo nang ako gini silang ikuan og unsay kuan na matarong na sila pa kuan pa sa atong kuan disiplina kay karon di mo ikuan ng mga bata ron panahon na, mga bata ron sagasa lang ni makuan og laing maliko niya ba mo nang ako gini silang kung bisang ganitong klase, after sa klase, weekend, ako gini sila isuroy-suroy. Kami ra jud ba? Aron makuha sila na importante, unsa ka importante ang tagano to silang time ito. Alang sa Action Bisaya, Leslie Caminada Vestil, News 5. Merry Christmas, mga maninoy, mga maninay, mga igsoon! Karong bag-o lang gibuksan sa Sydney, Australia ang usa ka linahing clinic alang sa mga taong gustong mawasan dayon sa ilang pagkahubog. Ang Hangover Clinic muhatag og linahing nga treatment sa mga pasyente nga nagsakit ang ulo ug bugat ang pamati tungod sa pag-inom og ilimnong makahubog. Ani ang report. Normal ra sa mga tao ang pag-chill-chill o kung pag-inom og ilimnong makahubog. Human ang usa ka stressful day o baka haagig pagtimaan sa usa ka selebrasyon sama ining Christmas season. Apan, kung masubraan ang pag-inom, posibleng mga di maayong resulta ang imong mahiaghuman sama sa kalabad sa ulo, pagsuka ug bugat nga balatian. Pipila kini sa mga rason kung anong nahimugso ang usa ka klinika didto sa Australia nga moayo sa hangover sa mga taong hubog. Ang Hangover Clinic adunay mga nagkarayang packages alang sa mga hubog nga gustong sa diha-diha dayon mahuwasan sa ilang pagkalipong. Ang labing barato sa mong package mo ang basic pack nga gilangkuban sa usa ka litro nga dextrose nga dunay vitamin B ug C aron pagpawagtang sa sakit sa ulo sa pasyente ug pagkalipong. Aduna sab sila'y packages nga gilangkuban sa oxygen treatment o antioxidants kung grabe na ang hangover sa usa ka tawo gikan sa pagkahubog. Di sa basta-basta ang presyo sa treatment sa Hangover Clinic tungod kay nagkantirad kinigikan sa 140 hangtod $200 o kon 6,580 hangtod sa 9,400 ka pesos.
Samtang wa mo bilib ang panggobyerno sa Australia sa pagkahimugso sa maong hangover clinic tungod kay matud pa nag-aghat lamang kini sa mga Australian sa paghubog-hubog kanunay kay kumpiyansa man silang mawasan dayon tungod sa treatment nga i-offer sa maong klinika. Ug mao kadto naglangkob sa atong light news karong hapon. Alang sa walay karapusang mga chika, so balik ko ninyo matag alas 7:30 sa buntag, weekdays sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Lawkot Sera mga to word of the day nagkanayon. Kapag maraming lalaking nakapaligid, player lagad, hindi ba pwedeng nagmahal muna ng isa, pero 10 ang umasa? Agay! They say, Attorney Georgia, that the best way to cure a hangover Is what? is to drink again. That's why they invented the Bloody Mary with tomatoes and some alcohol in it. Okay. So katong nahubog gabi from the Noche Buena and the celebration, dapat mo inyong balik karong gabi para nga mo level ba? Wala lang yun katapusan. Yeah. But Merry Christmas! Merry Christmas! Everybody, I hope you guys had a wonderful time last night with your family and friends. And our greetings from all of our mga kauban dito sa Kapatid Network. Yes. TV5 Cebu. In behalf of TV5, we'd like to greet each and every one of you a very, very Merry Christmas! Merry Christmas! Ug mao kadto ang balita karong adlawng Pasko, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon ug konkretong solusyon, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay gilang kutob sa balita, action! Happy kids, happy Christmas, kapatid, happy kids.